Kana man gong miingon nga kulang ang sperm count, wala man gud na nagpasabot nga di nagyug kakaanak. Mahimong kana nga moment kulang imong sperm count, pero with healthy lifestyle and proper diet and supplementation, vitamins, pwede mo gud na musaka imong sperm count. So kung granting nga tinuod ni Eloy sa imong giingon nga wala gilaing nakahilabot sa imuha ang imorang pares, how come nga maburos kaslain? So definitely iyahagid ng bata, inyo ginang anak. Sobra na nalabihan na undangon na ang pasakit nga nagpaluha sa akong mga mata. Nililimao ang imong sad sa dihang ng uyab kapakan ako. Bitoon ihatag mga saari mong gihimo. Apan sa pagminyo na to dili kini mao ang nahitago kasakit o pagbako ang gihatag nimo kanako. Banako, banako, ipapaardi ko para maundang ang pagpangabuso. Banako, banako, ipapaardi ko panahon para ipakikpiso ang katungod ko. This program is brought to you by Enhance Vision Optical, located at the first level of Limkitay Mall, Cagayan de Oro City. Papa RD, tawagan lang ko sa pangalang Eloisa. Ako lang ning ipaaligot-got kining akong pares nga dili daw siya mo suporta sa among anak og makigbulag na siya nako kay dili daw na iyaha. How come daw nga magkaanak mi nga nagpa-check up man daw siya, mga pila ka tuig na ang nilabay, unya ingon ang doktor nga kulang daw ang iyang sperm count ug dili daw siya basta-basta makaanak. Karon Papa RD, makigbulag na siya nako and I cannot get any support from him. Pero ako Papa RD, sigurado gyud ko nga iyahaning bata kay wala may laing nakahilabot nako siya ra gyud. Papa RD, unsa akong buhaton tabangi in taon ko, Eloisa. Kana man gong miingon nga kulang ang sperm count, wala man gud na nagpasabot nga di nagyug kakaanak. Mahimong kana nga moment kulang imong sperm count, pero with healthy lifestyle and proper diet and supplementation, vitamins, pwede mo guna musaka imong sperm count. So kung granting nga tinuod ni Eloy sa imong giingon nga wala gilaing nakahilabot sa imuha ang imorang pares, how come nga maburos kaslain? So definitely iyahagid ng bata, inyo ginang anak. Now, karon kung imo na niyang basihan nga di siya mo support, isumbong. Pwede nimo na siya ireklamo sa barangay, diya sa VAUSI desk, no, sa barangay kay kanang iyang gibuhat na psychological and economic abuse, no, under Republic Act 9262, para mapatawag siya sa barangay. Okay, mapatawag siya sa barangay. And then, pagkasinabot mo, bahala og di kanya balikan. Kay anyway, daghan man lakis kalibutan day, no? Ang importante lang nga masuportahan niya ang imong anak. Unta, diya lang taman sa barangay. Kaya kung dili na siya masettle diya sa barangay, ay delikado nga masaka na dito sa korte gyud.
na kung mapamatud-an nga iyahan ng anak, niya wa siya may support, mapriso siya, di ba? Di kay ko kabalo sa process, pero kung iyag yung irason dito nga kuan kanang dili na niya anak kay kulang yung sperm count, magpa-kuan siya balik, magpa-sperm count sa balik or ipa-DNA ng bata. Karon ang pangutana kung kinsa ang mogastos DNA kay mahal-mahal naman ang DNA. Pero diya lang sa ta Eloisa, no, ipabarangay nimo, ipavawsi nimo kung gusto ka nga masuportahan ng imong bata. Pero kung samuka na ka sa proseso, kaso-kaso pa, barangay-barangay pa, pwede naman imo pasagdan ng laki. Para sa ako pwede naman imo na pasagdan ng lalaki. Maningkamot ka para maitaguyod din mo imong anak. Daghan kay mga successful single mama ng gipambiyaan sa ilang mga partner pero naitaguyod ba nila ilang anak karon maayo nagkahimtang, di ba? Naranas mindset. But anyway, kung gusto ka nga mo-connect ka sa DSWD, I will help you. If you want a lawyer, I will help you. Just message me. Okay? So, sa mga misis dia nga nagproblema sa ilang mga bana ay mong kahadlok, i-message lang si Papa RD.